Pa, pa, Oh, nga naman. na ay laki pa ganina. Sa? Gitagaan ra ba ko niya flowers pa? Anja, chocolate pud pa. In fairness, gwapo gyud siya kaayo pa. Manguyab puno siya nako pa. Musugot ra ka pa? Unsa? Oh no! Bata pa gani ka, nag-uyab-uyab na ka? Wadyo kay kalainan ng uban diha. Madato mo nang uyab-uyab ninyo? Bata pa gani ka, inigat ang kagwa nga ka. Mo na nakatunan nimo sa pagpa-eskwela na nimo? Oh no! Kana chocolate kay gihatag niya nimo. Diabetes na imo ana. Unyang ospital ka. Asam ta kwarta? Anang pakboy nimong uyab? Ug way kwarta? Mamatay. Inubong. Mga bata pa gani mo. Manguwag na mo. Mo na nakatunan niyo sa pag-eskwela? Oh no! Si Papa po. Uyab-uyab ra manggod na pa. Dili na ko na para sa uban nga magminyo na. Uyab-uyab. Ha, uyab-uyab. Testing eh. Makitaan ganiti ka? Upawan ganiti ka? Oh no! Huwag mo ikabalos yung mga ginikanan na pagpa-eskwela ninyo. Halos mamatay na kung pumuling kamot ano naman maka-eskwela mo. Mag-uyab-uyab mo? Iulit na lang to nako tong chocolate nga iyang gihatag pa o katopong flowers pa. Oh, iulit to. Agkadtong tingki pa nga nasa sobre. Iulit po to nako pa. Oh. Oh no! Kanang uyab-uyab na, okay ra maguna anak. Basta, magtinarong lang mong eskwela ba? Nya, pwede naman po na ninyong imong inspirasyon sa inyong pag-eskwela ba? Aron po nga, ganahan mo ba? Aron makahuman mo. Oh no! Kanang tinkinak, ay na uli kay hatag naman na niya. Lain man po kayo paminaw na anak. Nya, kanang tinkinak, magamit po na nimo sa imong pag-eskwela. Oh, nya. Asa marutin kinak kay magtunga ta. Paalala, ang pag-subscribe ay hindi nakakamatay o nakakapangit. Bagkus, ito'y nakakapagpagwapo at nakakapagpaganda sa isang tao. Maraming salamat po. Ang iyong lingkod, Kapaok.